agi sila sa kahupayan sa mga oras sa ilang kaduol. Ug libaya sila diha sa ilang buhat alang sa ilang balay. Matalinghugi ang ilang mga pagampo o bendisyo di sila diha sa tanang ilang buhat alang kanimo o Dios. Imo ang makaambit sila uban ka Jesus imong anak o kang Maria ang inaha diha sa way katapusang kalipay sa langit. Kining grasya ang ibangayo kanimo ang anak pinagi ni Kristo